Daghan nagbunga, takson nga bahog na. Mutol ni kawayan pangtukod. Katol kaayo kawayan. Ating katula, daghan na kayo. Dede no. Kamay na lang bilin. Pabors mangga. Lisod kaayo tumbahon. Matagak ang bungas mangga. Gamay-gamay no na. Tigputol. Batas kawan. Hukas-hukas na gagabig katol. Nalukop. Limbag ng punuan. Limbag ng punuan sa kadaghan. Balian na kayo mi. Ha? Ariel. Ta? Ay magkimo tag bilin ka na po dito na silupin mo gamit mo ha. Bilin ka na po dito sa ila Fernandez bantay mangga. Himo po tag tulda payag. Himong tulgan. Ano to ni pikas. Kaabi kinaghan yapon. Sa bunga oh. Lubag ng sangaw. Nanlan nagitukuran. Nangalubag. Kuha niya sa buko basta lang hina. Grabe, mga bahog ng punuan ano. Tanan yun, parehas yung pamunga. Oh, nabali oh, nakuha ang sangaw. Iskadagan. Kuha ang baliya eh. Napagkadagong taro. Laya eh. Bahog na kayo. Unsa naman na. Oh. Grabe kadaghan no. Pahak eh, nakuha ang pahak balik. Di bubay ba? Butang niya akong sunda. Katol. Mantan mo daw dito sa kuan. Eh? Blokiro. At blaw front. Lumangan yan. Ila Fernandez.
Nagamit mo tayo, yung isa sako. Hindi naman kulod niya. Kanam. Parang ako nagdrita na niya. Parang naisa rin. Kainit. Takin lang ko na yung sandam. Sakin rin mo na. Namatay mo karga da sako. Kat ko ni kuan diri. Puto lagi ni may. Tanggal mo. Dahil nasa na mo po. Nakuha na siya. Tatanggal. Karga ta. Mo din hikot di diri. Gihikot di ini mo. Terus ang hikta ning nito may ko. Nanapod me. Mo biyahe na po babaw. Ato mig bukid. Bukid. Mo balik ko sa bukid. Bukid na sad. Pabukid na pod ko. Lara mo mga dalaw. Sinako. Kita day dia. Pagbalik ani sinako japon. Travel. Puro sinako dala. Sa istorya ni Mang Michael. Nano ko siya nga. Bantay naman ko ugma. Lunes siya. Kano bantay naman ko ugma. Kumusta lang dia kita Mang Michael na. Asa? Kani? Kita man kadya. Ito bang ipon mo? Tubang mo. Iya. Bantay na kog mangga. Bantay na kog mangga diri sa kuan ron dia. Nagnanap ko diri sa bukid. Bantay na kog mangga. Lagi bunga mangga diri oh. Kani makita ni niya ba? Dagko kay bungang mangga. Sako, bugat kayo. Nada tanan ang kuan ba? Bugat. Wala ko dia. Karga no ni karga. Karga. Travel po, travel. Traveli. Karga na po. Pag-abot dito ron, buka tayo payag. Ay, akong baso kay tulo ka buok. Buk baso. Ay na mga pi ba. Apil na ko diha. Ikat to nako. Na kay baso. Tulo ka buok. Kay natuluman. Lagi di mo ada isa. Natubod sa na tagsa na me. Tagsa boy. Isa gid ana. Karag filmis budget ba? Di mo kawi lugo budget ba? Oh, kawa di ka kape. Oh, ana kita bisyo sa tumangad to. Araw. Nakagbunga. Dagang bunga mangga diri oh, kalibot to. Karga sa ko, karga. Karga ta siya karga. Travel na pod biya ni ron. Konsumo jumay oh. Sakat tumasa. Kilo. Ngana konsumo jumay oy. Tumasak. Isa Ay kasak. mo kani may. Sako mo konsumo. Ingaw, ingaw. Do ka mula. Do ka. Pero may nada nada. No. Oh, Sako. Nadia. Ay turo. Ay sa. Tingob di tingob. Tingob. Sa kasako. Tingob.
Karga na po, labot dito. Diskarga na po. Be. Atay ba lang na agas tubig rin to ano? Hmm? Ang trapal na asa pan ibutang ni. Mana ni agas sa tubig dito laharon. Siguro. Dito ra kung tubig. Kani asa ni ibutang ni? Ay diri trapal. Trapal, ikot pa na to. Trapal rin. Ya, nahikti dia. Ano to ikot ya? Naman. Ya. Kung ito ay kuan. Ay piso dia. Na, ang piso dia, ubari na. Ay dako. Kuha naman kay tuwain. Kana. Karga na po. Trape na po, trape. Karga na pod me. Largas jumay, daghan na konsumo, dugay na pod uli. Oh, konsumo jumay oh. Sako. Daghang kay siyang tae. Pila gibili ng Michael? 7? Buwa diri daghang kay konsumo. Semua daghan kayo. Daghan grocery pa yun. Pati mo daghan ang grocery. Daghang kay sire matinapa. Oh, PC to, katong PC oh. Kaya nga PC sa bugas. Dito. Oh, ya. Ah, lambod-lambod na niya, kataasan na. Balik. Michael ito ay naibutang sudan. Naibugas, way sudan. Ada kan paitan dito. Maitan siya. Kapulan na maitan. Diyan na patya. Na. Adi na tagak oy. Wala mag matog layo kayo. Abroad. Abroad Manila. Bukid ang kita ingon. Right. Okay, saka na mi. Larga na may bukid. Atad na si Michael kuan. Kapitong buntod. Puno na, kargado na mong motor. Oh. Puno. Jumay. Babay na pong lakson. Yahi na po, baby. Yahin na po ni. Larga na. Jumay oh. Larga na may bukid. Tubang nami, tubang nami highway.